Human naman tagpamahaw guys, manguha na po tagbutong kay para atong i-dessert. Asa suri. Asan? Ato day ng putlo ng lahing na ah. Betes tingan nato kung butong pa ba basig hinggahi na na. Oy, hindi pa man kaayo butong. Gubat ang langgam. Saba king langgam. Oh, na. Oh, arang niyo. Oh, Baga. oh imuha lang usa. Ha? Arang-arang na. Kana may saktong butong guys, so mauna ito ang kuhaon. Kana nga bulig. Ay, naog sa kanay has. Iwan mo. Na gamay kaayo green o color. Aman. Na dito hingkuon. I'm good. Na dito gamay nga has. Nga green o kanangana o na stripe nga green. I'm good. Na hindong dito anang asa ka to punta. Oh, layo ra. Tarang ka dito. Agkato nga ako nakitaan. Na dito hingdong dito. Basig na ato punta dito atong yung suksok so dito dapit. Tanaw ha. Murag diha sa ni kuan anang natandog nga pawa ni gawas. Straight lang lang. Tiyo ka lang para Musulay kuno siya og tib-tib sa butong. Tuyo ka lang, layo pa tuyo ka. Hapit naman na laplapon ni mo dili man kuan. Hinay kaayo. Straight ang imong kuan. Oh, kana good sige. Okay. Dayon, tuyo ka ang kuan. Dili yan. Pwede mo na ihabog ni Moe pero kinahanglan inigtugdong sa sundang anha gyud dito sa dili anha sa imong kamot. Pagkuan mo na ang sa mga First time ni mo anak we? Okay. Usually kung mamutong may kay ang mga kwan mamigil mo tuyo ka lang ng lubi pagama. silang ati roads mo abdi. Paulat mo. Da nahimo ra gyud niya. Kalita lang 1 2 3. Sawa makaila og lubing buang guys, mao ni ang lubing buang tanawa oh. Dili kumpleto og unod unya, walay sabaw. Atuan ang harveston ang saging guys kay nahinog naman oh. Na nakuan naman ni siya nabali ba niya wala pa namo gi-harvest adtong mga niaging adlaw kay green pa man. Karon kay nabantayan nga nangahinog na atuan nang i-harvest.
Okay. O, maura ni nahimo sa to ang saging kuan ra kasipi, tulo kasipi.